May gabi mga kol. Klaro lang na to nilang gipangingon bang mabaksinan daw ka. May mo kang zombie. Nagpabaksin ko ganina. Akong giobserbahan. Pila na ka oras nila bay. Wa man ko na imong zombie. Pwede ba gusto ko paminaw? Pwede ba gusto ko panlasa? Sabi ka tinuda na. Iskam na. Suka mo. Pabaksina mo. Dili mo may mo zombie. Dili tinuod. Salamat. Maorto. Sige. Manihapon sa ako. Sa una bata pa ko dagan mon maingon nga ikap ko tintin be. Nya karon wala naman. Hikap ko Lods B. Sige Lods. Tarong hikap ha. Hikap pag maayo. Bata pa sa damuhan maghabulan, magtampisaw sa ulan. Ang pundasyon sa tamang paglaki, Pigrolac Premium Hog Starter Feeds. Siksik sa Pigro Builders para lumaking malaman, mabigat at hindi sakitin. Dahil minsan lang sila bata. Pag starter stage na sila, Pigrolac Premium Hog Starter Feeds.